The Bible says that ang babae is a weaker vessel. Pero kinahanglan magmalig-on ta. Amen. Siguro mga igsoon sa physical, di kita kalabaw sa laki. Praise God. Pero giingon pa ni Pastor Boy, ang grabe mo lahot tayo kaampo, babae. Dire lang sa Mandawi, mga igsoon, mga nanay. Tungod lagi, kanibitang gadget, mga igsoon. Kinahanglan ato ning gamiton sa maayo. Usahay, grabe man ta mo gamit ng mga gadget, walay kapuslanan. Inyo pa nang gamiton, mag-create mo group chat nga prayer. Among mga LA, mga ison, di naman kung parang damtan or kung kinsa dito mga mga ison. 9 o'clock sa gabi, wapay 9, saba na ka ng cellphone. Ini kabuntag po mga ison, wapay alas 4, magsaba na po ng cellphone. Kaya nga, mo na natin prayer sa among mga nanay, sa mga prayer warriors. Kung unsay mga ampuanan, i-send na mo na sa among leader sa prayer warrior, dako kay kahimuan mga ison. Praise God. Bisan pa sa po ni Bishop mga ison, akong giisip na usang katabangan ng mga prayer warriors. Grabe ilang mga pag-ampo mga ison, ang uban ay mga bata, biblit sa mga bata na rin simbahan, tiyabaw mga ison, ampo nga. Lumason si Bishop sa ikahimtang o salamat sa Ginoo ang Diyos na gatubag dako kay kahimuan ang mga pag-ampo ng mga babae mga ison. Amen? Praise God. So, ako lang i-relate gamay mga ison. Nainumdum ko mga ison nga nakaduog og story, nakailan mo ni Reverend Billy Cole. Itong tambok dako kayo, spirited kayo. So, ako nadunggan ng story, anak niya mga ison. Wala na sa Pilipinas kung kita sa asawa. Pero sa akong nadunggan mga ison, sa diha na mawali na iyahang bana, si Reverend Billy Cole, ang iya ng asawa, magsugod na nagluhod. O di daw na maundag ang luhod, hanto di mo magwali sa Reverend Cole. Imagine mga ison, nga nahimong effective siya o mahimo nga grabe ang gawon sa Ginoo naglihaw kang Reverend Billy Cole kay naa siya asawa nga nagaampo mga ison. Praise God. Bisan og dili mga pastor ang inyong masigkabanan, pero mga ison dako kay mo kahimuan sa iglesia mag-ampo sa pastor, pamilya sa pastor, mga leaders, imong kaugalingong pamilya iampo mga ison. Amen. Praise God. So remaining strong for the family. Praise God. So dili pa ko mo touch pero sa notes mga igsoon kay pasabot na ko ngano man jud nga insert man gyud family, di ba? Kinahanglan ta spiritual. Amen. Praise God. So kinahanglan masabda na to mga igsoon kung unsa jud ka importante ning family. Nagtuo ba mo nga ang family importante? Yes. Amen. Kinsa man ay gugma diri sa ilang family? Yes. Praise the Lord. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Family is the center of God's plan for the happiness and progress of His people. Praise God. Ang purpose yun sa Ginoo sa family, dunay kalipay o dunay progress. Nakabantay mo mga ison samtang dalaga o militaw. Naman ay mga panimuha ng uswag, pero lahi kung nanay pamilya. Kaya nanay pamilya, mga ison, magunaw-una na nga. Nindot na ibalay. Magunaw-una kung saan pa eskwela sa mga bata. So, mas dunay progress kung na ang family. So, kabubuton sa Ginoo na progress kung dunay kalipay sa pamilya. Apan usahay mga ison, makasusubo nga dunay mga pamilya na labaw pa sa unbeliever. Dahil mga pamilya, mga ison, na grabe magmaritis. Marites sa ubang pamilya. Mo nag-ingon sa Biblia na mantay sa truso, mantay sa puling sa ison, usay wa ka mantay sa truso sa iyang mata. Grabe mamantay sa uban ng mga tao, usay wa ka mantay sa ikaw galingong pamilya. Ingnon ko kamo mga ison, responsibilidad man nato ang pag-reach out sa mga unbeliever. Pero number 1 na obligasyon nato ang atong pamilya. Amen? Praise God. Hallelujah. The Holy Bible teaches that God established families from the very beginning, and it shows us many examples of strong family. It also teaches us how to have a loving, happy family. Families are centered to God's plan. God made it pretty clear that families are important
important when He created Adam and Eve. The Holy Bible calls them man and wife. So kinsa day ang una nga nagsulti nga asawa, nahimong ang babae, nahimong asawa, ang Ginoo yun. So siya nag-establish na ng family. Kaya di man mahimo nga family kundi sinugdanan sa babae o lalaki magminyo. Praise God. Hallelujah. Genesis 2:25, and the first commandment God gave them was to have children. Genesis 1:28. Mauna mga igsoon na mahimong buo ang pamilya, it composed of father, mother, and children. Although na ay mga pamilya nga way anak, pero naturally yun, father, mother, and children. So, sa Biblia lang daan mismo mga igsoon sa sinugdanan, gusto ang Ginoo nga magdaghan na ay mga anak. Mauna ang pamilya nga way anak, kasagaran maningkamot yun ng mga anak. Mag-prayer. Kami dari mga igsoon, doon na dari magtiayon nga niabot na silang 6 years way anak. Nagpa-check up sa kinahanglan silang mga vitamins, mga unsa diya mga igsoon. O niya ilang gihuna mga igsoon, dako mo sila guys lang gasto. So ilang gihimo, paampo na sila mga igsoon, o niya naghimo silang sa faith. Pag 7 years nakaanak. Unya after mga 2 tuig siguro nakaanak na sa usap, di ba? Grabe ang Ginoo mga igsoon, kung Ginoo may maghimo. Kaya iha mismo plano daan sa sinugdanan nga magkaanay anak aron mahimong buo nga pamilya. Praise God. Families are the divine part of God's plan. They are the fundamental building block of strong society. So kung doon na strong family, doon na strong society. O labaw sa tanan, doon na strong members of the church. Kaya nga naman may son, kung ang ginikanan, active sa buluhaton, di na mapugong sa mga young people, muartos, buluhaton. Usahay ako ng trabaho. Kanang mga people ang ginikanan, bisan pa nagdakatrabaho sa ilang balay, ako na lang ananay, kay buhato na kanito sa simbahan, kanay buluhaton. Learn on. Home is a safe haven where we can get advice, support, hugs, and when necessary. So, makakuha matag-support sa atong mga higala, makakuha matag-support sa atong mga kaila, sa atong mga parinti, pero wa na'y makalabaw sa imong pamilya. Amen. Praise God. Kay imagine bitaw ko may son katong nahitabo ni Bishop. Mura po may gihadlog mga igsoon kay tinuon ko to kay ang kuha na to si doktor dito sa perpetual nga bypass yun. So inang minga andam na mo 2 million to 4 million. Nagtinanawan yung mga igsoon, siguro kung ako lang mag-isod ko beside. Pero salamat sa Ginoong natay pamilya na ako'y anak mga igsoon. So tanaw ko ni Rochin kay sa MM nakauli naman to, pero nagtawag ni unsa man iday 3M 2M to 4M ang kuno wa man ta bisag M ra ginaan nato letter M kay mangubang ta mulang mangubang ato gining M, pero ang problema wa kita ng milyon bisan gani hundreds galisod bisan na atay mga sakyanan unsa diha mga igsoon, pero kani pastor di na magdinero o daghang kwarta kay ato man dyan nagastuhon labi na sa buluhaton mga igsoon. So nagtinanaway mi hantod mga igsoon nag-iingnan mis doktor ayaw ninyo gunahuna ang payronon hunanaan yung maluwas ang inyong pasyente. So nagtinanaway mi niingon man sa Dochin bahala na magkautang-utang na para mabuhi si Papa. So wako kay bao na si Pastor di ay paglakaw na niya lingon siya sa Ginoo imo ning kabubuton nga patambalan jud ay ko kay support man akong pamilya. Kay niingon akong pamilya nga di, wa jud siya mahimo masakiton man siya, man siya sa emergency kami may mo decide. Praise God. So ingon ana ka importante ang pamilya. Amen. So kinahanglan i-preserve jud natong pamilya. Labi na yun nga mga lagad sa Ginoong mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Daigo na to atong buhay ng Diyos. Genesis 2:18, the Lord God said, it is not good for man to be alone. Dili maayo nga mag-inusara ang Ginoo Dios mismo nag-ingon. Na dili maayo mag-inusara ang lalaki.
Mao na nga mga ginusara ang lalaki, mangita gyud na siya ka Paris. Ang laki jud mangita kay di man maayo nila ginusara sila. Ngano man mga igsoon? Tungod dili ma-perfect ba? Kaya ang kanigod nga babae, mo man ni siya tigpuno sa kulang. Tanawa sa panimalay, walay babae, nindot ba? Ninumdum lang ko mga igsoon sa una sa Benmais ko sa New Zealand. Si Pastor mga igsoon, nanimon. Huwag mo siya kasuway budget. Si Andresa mangimong budget, mamagulis kwarta. Wednesday pa, manawag na. Dahil, wala ko'y budget. Kung ngayon wala may budget, nga naman lagi ako di hamon. Maabot man lang sa kasimana. Siya basta, wala ko'y budget. Maningkamot ang pwede may padala mga igsoon. Naglisod-lisod kay primero Monday, Tuesday, indot ka sila pagkaon bisong sa paliton inigkahuman wa naman pagkawin this birthday Sabado. Praise God. Unya kinsa may mo pagwapa sa panimalay babae. Amen. Kinsa may permi magpahinom-nom sa lalaki babae. Amen. Kana mga bana nga dili gusto dadko nilang asawa o asa sila mo adto na sila paliton o unsay ilang plano dili saksiyon ng asawa. Para nako, wala siguro na maginhanglag asawa. Amen. Grabe katapayan yung ning asawa mga igsoon. Usay ang mga bana kalmara kayo na kun wala na kwarta. Nya na pero nun. Pero ang asawa mga igsoon, grabe na na. Amen. Mauna-unaon kayo. Pag-ingon bitaw diri mga igsoon nga nausab ang kuan. Nausab ang holiday. Sige na dyan kong panguna-una. So, ang kanino, nausap ang holiday. So, na mga bata, klase. Dili pa pwede maingon ka, watay klase, kaya naami puluhaton. Di mo na pwede. Kaya separate man ang school o ang simbahan. Ispirahan. Amen. Igamit na po sila tabang sa simbahan. Kaya tabang sa simbahan, kinanglan, mangitag paagi. So, ang babae, mga igsoon mo, ganun magunahuna kung saon. Amen? So dako yung kay part ang babae busa kinanglan sa pag-alagad sa Ginoo magmalig-on gyud ta kay kitay gitan-aw usa nagitan-aw diya sa panimalay kung likod bata sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Praise God. Hallelujah. Nagaingon diri mga igsoon, two essential elements of family, marriage and parenthood. Praise God. Reveal God's character like nothing else in creation. Unsa man ang pinaka-close nga relasyon? Ang atong mama ginikanan krus kay diha tag-ikan. Pero timani ni kaminyo ni mo biyaan ni mo sila. Second priority na lang, di ba? Ang lalaki kung manarbaho, first priority yun na ang pamilya na. Usahay kung ang ginikanan mong inanglag, maunsaon man ni gabayan pa kong tuition sa kong anak. So priority ang pamilya. Asawa, di ko na ni mo parente. Muna yun na upan, bitaw mga igsoon. Na ako'y igagaw sa una ulit taong buwang. Ano wa magkamagminyo, manoy, sa kapoy buhi o laing tao. Tapulan. Nakanay na ingon ako, dapat ko'y nadugan na ako ng lalaki di magminyo, tapulan. Praise God. Mauna siya example sa Ginoo giunsan paghigugma sa Ginoo ang iyang bride. Di ba bride man ta sa Ginoo? Giunsan yung paghigugma mao po na diha sa pamilya. Giunsan nga dili mo parente usay nag-ila mo 20 anyos na ka, 25 na, nag 30 na nag-ila, pero mag-uban mo hangtod sa inyong kamatayon. Praise God. Mao po na gusto sa Ginoo kita mga Kristohanon. Nakaila ta sa Ginoo. Remain strong yun sa pag-alagad sa Ginoo hangtod sa katapusan na kung gininawa. Amen. So di lang ni kaminyoon na minyo lang kundi related na. Kung giunsa sa Ginoo paghigugma kita. Amen. Nya kita po mga igsoon. Unsa po paghigugma na to sa itong mga anak. Upay-lupay lang ni mga anak mga igsoon. Grabe. Sa ilabi na mo ingon. Sa unang mga igsoon namin na ingon. Unang na lang eskwela. Kapila na magkakatuay ng eskwela. Pero lagi mga igsoon. Nasunod man dyan sa kong nauna. Kinanglan dyan. Tabangan ako na kong anak. Kinanglan ko man. So, abang taon na lang. Amen.
istorya o di maayo, imo na lang yung pugngan. Kaya nga naman labi na natas Ginoo. Ato yung panikamutan, na mga negative usahay, na mga kayubo sa atong kasing-kasing, ayaw na ipadayag, labi na sa imong mga anak na di pakasabot. Muyaw-yaw ka again sa mga leaders, again sa imong pastor, again sa imong leaders sa LM, leaders sa men, unya imong mga anak na lingkod, na minaw, di na makaayo nila. Amen. Amen? Amen. Naam dyan nga ako mga anak mga ison, bisag unsa ka crucial ang among hitabo, remain silent to me, wa na sila kahibalo. Naaman sila masabdan pero wa sila kadungog na real story sa among baba nga mauni ni Boss Binisionso, mauni hitabo, wala mga ison, di namo sila ginbog kay gusto namo nga ilang makita unsa kanindot ang pag-alagad sa Ginoo kay mga batanon pa sila. Pero karon nga mga ministro na sila, diha na sila kay baluon sa day ang among mga diadian. Praise God. Pero usahay, natay makinaya mga nanay, usog mo influence akong mga anak dili sa mga maayong butang. Sa atong mga kasuko, sa atong pagkahilmo sa ubang tao, ato silang sulsulan kay para masuko po sila. Pero ang imong gibuhat dili makapaayo nila. Amen. Nakatukmod nila nga may pintuinon sila. Kaya nasuod na silang una-una nga mauni. Kinahanglan mga igsoon. Bisan ganyan, ani mga igsoon ha? Kita nga mga, kanang, kamo naman may mga igsoon, na may mga pag-umangkon, na yung mga panahon nga mahiubos mo nila. Diba? Na yung mga panahon mga igsoon magbingkil, pero ayaw ginasuli-suli mong anak, kanang mong uyuan, mauni mo na. Wa gina bisan sa ako ang isunwa na nitabo nila. Usay makita nila nga murag nakila ko kay nakoy gibati, pero ako sa nag-inan amo ra ni wa milabot. Respeto mo sa inyong iyaan sa inyong uyuan, iyaan uyuan ani kay gusto ko nga panalanginan mo sa inyo. Kung gusto mo panalanginan ang inyong anak, ayaw niyo susuli o dili mga maayong butang nga dili makaayo sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Amen. Kay dili na makatabang nila mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. The family is a masterpiece, a work done with extraordinary skill of God's creation. Praise God. Hallelujah. Gitabangan ta sa Ginoo, labi na naatas Ginoo mga igsoon, gitabangan ta unsa na to pagdumala ang atong mga anak. Praise God. Proverbs 1:8, nagaingon, listen my son to your father's instruction and do not forsake your mother's teaching. Bisag unsaon mga igsoon, mga mama giday may gihatagan o kanang sani katungod or kanang iyang buluhaton sa panimalay pagtudlo. Ang mga amahan ko nung muhatag instruction kay kini mga laki usa mo gud ilang sulti isod ang kuan ba kanang mura bitaw o kanang strong gud ilang sulti ng isod. Di ba? Kung tinuod jud nga head of the family, kung moingon ang bana dili, strong yun na sila, nga dili. Praise God. Pero kinsay mo tudlo kita mga mama. Kaya usahay kung very strong ang imong bana, moingon dahil ka, imo dahil igather imong anak. Kanina pala mong anak mo dyan na siya. Kuwan ka na siya, muna. Dili ka sabot sa panahon karon. Imo na gidaot, imo na gitudlo, ay imong anak ka di mo respeto sa imong bana. Di ba? Bisan pa nag-unbeliever imong bana, tudloy jud imong anak mo respeto sa amahan kay nga no there's blessing magud anak. Usahay mga igsoon magbubuot magud ka sa atong emosyon, pero wala to sunda. Unsa gingon sa Biblia nga adunay panalangin nga mosunod o moobey sa maginikanan. Mao nang mga tao kanus kalibutan lan tagawa sila kasabot sa Biblia, pero usahay ang mga Kristiyanon mo apil. Ang mga bata, di na mo respeto ginikanan, di na mo respeto pastor. No, imarites na ang pastor, imarites na ang mga leader. Usay kita maginikanan, mo konsentita. Pero wala kahibaw, nga apituhan, kita ra pamilya. Amen. Amen. Di ba na malikayan mga igsoon na yung mga disagreement, di kaganahan. Pero keep silent, yampos Ginoo kay ang Diyos mamuha, kay ang Diyos magkaibaws na ng butang mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Talaygo ng atong buhay na Diyos. Praise God. Hallelujah. Hallelujah.
Be strong and good courage, for unto these people shalt thou divide for an inheritance the land which I swear unto their fathers to give them. Only be thou strong and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right hand or to the left, and thou mayest prosper whithersoever thou goest. Praise God. Hallelujah. Be strong and good courageous, for unto the people gives God direct inheritance, mga igsoon. Usahay mga igsoon sa kalibutan, kung daghan gani o kuan, daghang yuta, dagbalay, mag-away ang mga anak. Thank you. Bago lang mo maiso niya ato ko sa akong bookkeeper. Ato lang yung kahapon ba ito? Murag hapon. Yan to sa balay sa mga bookkeeper. Kaya doon ay mga lapses sa akong mga papers para huwag kanya natiman. Then ako nabawaan ng isundo na siya sa ospital ka na sa breast cancer na lala na. O yan, ingon itong yung anak. Naamo ko na sila yung mga kuan sa ilang pamilya tungod sa yuta. So daghang nagpatay kay wa maayo pagbahin ang inheritance. Praise God. Biso-biso Kristohanon ta may ison, kinanglan pod nga, be wise po ta. Nga walay mga masakitan sa itong anak, walay palabi-palabi ang kini. Kini yun nga, dako nga ko anindog na butang mo ni ihatag na ko sa kamanghuran, kaya kinakamanghuran. Mao na itong nana kamanghuran, mo'y manunod. Nga walay tao isa kamagwangan o sa ikapila niha. Dili mga ison, amtas Ginoo. Tagaan ko tagkaalam sa Ginoo sa anak. Pero dili ni mortas inheritance ng kalibutan na. Pero nga ko lang i-share mga ison, kinahanglan i-balance nato. Praise God. Kaya kung di mabalance mga ison, mo hinungdan kay imong anak magluya sa pag-alagad sa Ginoo. Kung Kristohan mo ta magluya. Lain man si mas papa na may pinalabi. Praise God. Pero labaw yung mga ison na atong ipasunod sa atong mga anak, kaning atong pag-alagad sa Ginoo. Amen. Usay so concern ta sa material nga butang sa atong mga anak, concern kay ta silang eskwela, concern ta silang pagpatrabaho, o mga abroad man, okay lang mga abroad, di na bahala na, mga lagad sila sa Ginoo dili, basta kay maka-abroad. Wala man ay problema mga ison, pero kung unsa ba imong i-desire, ihatag ba na sa Ginoo? Kung unsa imong i-desire, ihatag na sa Ginoo. Kung mag-desire ka, siyempre, huwag may ginikanan siguro mag-desire diri nga dili may kahitan imong anak. Dapat diri mo mayon ta akong anak oy magumala. Mayon ta akong anak oy kanang magpuan lang kanang mag-security guard lang, di man ta nag-down sa security. Naamang po panginabuhi mo po na nila mga ison, pero usay ba kung ingunana na atong gayta mo atong naana lang. Pero ang mga ginikanan maniguha siya ng uswag ang pamilya. Di na kalibutan na. Praise God. Pero kung imo nang pangayuon sa Ginoo nga mouswag sila material, pero ang ilang spiritual the more mouswag. Di yung kabiguon sa Ginoo mga igsoon. Mag-ampo ka nga kung ang imong anak malayo nimo, kung asa man sila mo na mong giampo sa una. Karon pa na sila kay bawo gisultihan ako mga igsoon. Ya, murag uban tulo na ko sa ulo kay bawo mo sa akong prayer sa Ginoo. Lord, gusto ko akong mga anak na ay maayong kahintang. Pero Lord, di ko musugot ya, murag pagkanan, ako bitang hanglulog ko, Ginoo. Di ko musugot, Ginoo, ha? Nga bisan pa mamilyonaryo, bangusag na akong anak mo sa ilang mga kahintang, di ko musugot, Ginoo, nga, ingunan na sila, kanya, di mga lagad sa Ginoo, gusto ko, Ginoo, mga lagad sila nimo. Amen. Gani ako personal, wala ganit ko nag-specific na mapastor, si pastor may nag-ampo, mga iso, ako radyo nga, mga lagad yun sila sa Ginoo, bisag asa sila. Kung itubag yun as Ginoo mga ison, ako mga anak layo diri pero active juga ayo sila sa church mga ison. Mga leader sila. Akong eldest mga ison, matulog sa school, muwali. Sa babay ito, eskwela rin ng Bible School, o kay Bao, nag-online. Kunya, music leader siya mga ison. Ikaduha, apel sa music. So, wala ko'y giuna-una nga negative mga ison, kaya ano, naa sila sa mga kamot kaya nagpa-under, yung kung magpa-under, yun mo pastor, kaya kamao na inyong protection mo, inyong duulan, kung sa inyong mga problema. Amen. Praise God, so nindot paminaw mga ison. So, kung naamoy mga anak, iampo na ninyo mga ison. Iampo dyan na ninyo. Kung naamoy mga anak ninyong nagsaab, mo na inyong, o sa kuan pa, istorya pa sa kasagaran mo na inyong tahas. Nga di inyo kalimutan sa kalaampo ninyo.
kay Ginoo mamuhat jud. Praise God. Usahay kani atong ba pagrabi. Ako lang masiran sa mong experience kay mama, lula naman ko ha. Lula na jud ko kay senyora naman ko. Usahay mga igsoon tungod kay naay buhat atong mga anak natay gusto sa atong anak unsa gid ka, unsa gid nilang pagpangalagad sa Ginoo ba. Usay yaw-yaw tang yaw-yaw. Kasuwi ko na mag-igsoon, mura frustrated ko ba? Kay nanako pastor gusto jud ko kanang active sa church, gusto jud ko mauni-mauni. Yan ka po. Unsa naman po na? Kinsa naman po ni mong guyo? Kinsa po barkadahay mong guyo? Imbes na imong inon, anana day ka dong, kaundo mo ni akong tungod ba frustrated ko? Mo na akong murag kumusta sa kong anak pagkamo? Antod mga igsoon na dugay. Obserbaran ako, murag nalayo naman akong anak. Inig abot. Muditso na, huwag mong amin man, ditso na sa kwarto, di na maminaw na ako, kay mahalog na puno sa akong isonde. Para ko na, magaling di ay ko na na, mag-control ninyo mga ison. Yan lang kay gusto, mga malandong mga sa Ginoo, Lord, sabi akong buhaton. Hanton na flas ako muna-una, Lord, gihimon man ako panan. O disiplina, nahimo na. O suntok na ko. Ano magkakanta. Disiplinaryan, di ka sa ginikanan nga, disiplinaryan mga ison. Hantod nga, niyo ko sa Ginoo, Lord, gihimo na ako tanan ha, kanang sa akong pala ginikanan mo, gihimo naman ako. Surrender na ako, Lord. Ikaw na lang bahala, Lord. Ako na lang siyang triton na sanaw, akong atimanan, akong lutuon. Din ikaw na bahala, Lord ha. So kaya ito giusap na ako. Katuunan ako sa kinang saksi itong mag-isun, magtulo akong luha. Kaya ako raw sa duwa may makita sarado man. Huwag na, napay makita na kumingon ng buang siguro nag-asawa sa pastor. Kaya magyaw-yaw niya mo tulo ko sa luha. Tungod sa ako mga naragusto ko nga, strong na sa pag-alaga. So ang nakita ko mga igsoon, akong gimo, luto ko niya, labi na mo'y paborito, makaluto ko sa paborito niya. Doon kaon na doon, ako yan ng pagkaon niya. Eh sige ma, yung ka mo na kayo. Doon mo, niya na. Hantod mga igsoon ng Ginoo minamuha. Nindot man ang disiplinaryan ka, pero doon ay panahon gusto sa ipasabot sa Ginoo. Oy, dili na mo sa lere mo, disiplina, gusto ko ako, mo. Amen. Praise God. Pero ako lang yung i-share ninyo mga igsoon, ay doon mong surrender. Be strong for your family. Bisag nagkatulimpang-tulimpang na ang kinabuhi sa imong anak ko po dyan. Inom dyan ni mo, Lord. Di ka ko musugot. Nahantod ni sila matigulan di mga lagad ni mo. Kay ba ako ginuuna dyan panahon na para nila na imo kung sila musbon. Di kay mamahala pa. Bahala na Ginoo. Gikan pa na pagkagamay nila. Nakaduhog naman sila sa Sunday school. Nakaduhog naman sila sa mga pagsimba. Nakaduhog na sila sa pagwali. Bahala na Ginoo. Di na ako musulti na. Di na ako maapo nila. Di kapoy na ko. Awa na himuon ng Ginoo na. Kaya ikaw mismo na surrender. Pero ikaw, bisag kung sa ka-worst ang sitwasyon sa imong anak, di ka mo surrender. Ang Ginoo kahimo anak kaya ikaw ang surrender. Be strong for your family. Amen. Kaya taksa na yung mga igsoon bata. Na pinadahang ka anak, taksa na ang bata. Ang gikan pagkagamay street yun na awagin na yung mga buhat na murag kanang dili gyud kaayo angay sa Kristohan mo usay mutilaw na sila kanang mga teenager pa mga igsoon. Praise God, nasa lang mga kuluyahon apan kitang ginikanan. Be strong mga igsoon, ipakita nato bisa na ay problema padayon ta pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan makita nila nga bisan natay problema maniin man na sila ug nasa lima sabta na ay problema sa pamilya, pero ini ka Domingo kabaog yapon ka mulugso, kabaog yapon mo wara-wara. Kita yun ang magtutudlo ang mga asawa, mga mama, kaya kasulti yun sa Biblia. Kita sabi, una mo tudlo, be, nga, anak, nagay mo hatag ni mo, may kang thank you, ha? Isa may una mo, tudlo, anak, kama man. Hindi ka anak, say thank you. O, ang bata pa na, ang gamay pa, naanan na siya mag-thank you. Bisan, ang kapatasan, may iso number 1 yun kita, ang ginika
Kung imo ganin ang tudlon imong anak ato gani ka sa eskwelahan anak ha, hilabtan gani ka kuhiton ay padaw-daw sumon.